Ayan. Putik mo matipin pindot. Upat. Tapos segundo kalapasan telas 2 ti malam. Katanda kayo dumag kayo ti programa ng Paul Juan. Adda kami manan. Dito lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City. Oops, pasok mo na ta. Kasta. Kasta. Ayan, nagmayaman. Sige, pumanaw kan Jordan. Handa ka masapol ito yun. Kaya mi dito yan. Pumanaw ka to yun. Ayan, ako once again, we'd like to thank our sponsors. Apo, nagsayaat na talaga, Apo, iti panawan kada kami. Adalat Apo nagti sponsors me. We have the FTD Production Incorporated headed by Manang Darlene Can and Auntie Virginia Domingo Pisio. Cabs at Kathy Cabal Salvador. Auntie Letlet Ponson B. And Felicia Seriales, Apo, the FTD Production Incorporated, as well as GJP Health and Made Shop. Agri Component Corporation. And of course, Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandising. Apo nga ito no next week, sa balin to ti patalasas danta. Agaramit kami ti Barbaro. Sa balin. Sa balin. No, DJ mo na nga patalasas ta aga symbol ni Lolo. Anya nga ta, iti mapasamak into no maminsam. Aqua. Ana. Aglakon Timotaw. Ay, mayat sa dito. Apay na kami suot katatang. Kunalan to yan. Ay. Kesa daw. Aw mo gumatang Aw mo mo gumatang ti motor ngayon na simbol ka. Ay ka. Ayan nga roda. Kayo nga agin lalay nga kasimbol ti motor. Iya pa nyo apo ti Jai. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Nagsisirip apo. Dagiti mekaniko dita. 24 ang ti mekaniko dita. Apo nagadong? Oh, 24 dan. Pinagadaw. Baka di 25 nga rin nag-resign dyan maisa. Ay, kasi hindi ka man. Adutan ka talaga. Kasano ka, adutan iti customer nandang mas baala na nisong extension dan sa payon. Katangan dan sa di kalsada dyan sa nguwanan ta. Ang pagdaanan na. Ayan, once again, good afternoon. Iti amin na po katutulungan kata kami. Kat bawal iti na kami suot. Oo. Ay, wala niya tayo Ilocano lataw, no? Mati nga rata mo, mati lauk-lauk ka. Lauk-lauk, iso nga kantaan na dagiti ito mga request. Kas ko na natin ito yun eh. Naimbag nga malabi ko kaya June and JM. Birit ko man anak ko nga ni Ira Kensilla dito sa San Isidro, Santiago City. Pwede kantawan di Arapaap. O, di ba? Ilocano. Iso pa'y kat Ilocano dahil takot. Kuya, great mo man ti family taguding. Kaya't pwede kantayo man di balsi ni Tatang. Diba? Puro Ilocano nga tanan. Kuya, pabati po yung family Bartolome. Paregas po yung utang. Salamat, Pao. Talaga nga Ilocano, iti kaya da nga mga gana. Kaya ilaw kanta lang ti Ilocano, ilaw kanta English basi. Inggan tartarimante. Philippine Geography ka no pa yun, request ko man Philippine Geography. Wow, tagi tama na po nga sunod. Ay, dahil toy. Sir John Consumer, request ko man dyan, Count on You. Diba? Sagot ko kinipugat ko Rose Santiago from Marlon, Tibucalion proper. O, sino ka tayo nga Marlon? Kita man. Marlon. Marlon Tibucalion. Rose. Ano naman eh? Ang mapilya doon Baka ni Rose Vinegar, no? Loko ka. Kawa mo, tapilyedo na mabalinda kumamot apo kay pagka tapilyedo ano direct to the point. Ay, Silver. Tayo dyan kung ang dago. Silver Swan. Sylvester kaya man. Sylvester Stallone kaya man siya. Di artista. Makayaya at ni Kabsa nga martilyo. Dahil tati kung kunam taag tulakag kan dita 7 inches kunam mo na balong ko kas na naman. Hello po ate ko Marie, my love. Kung kumamat, makakamat yung kunan na. At tapi may isang greetings ito ko na nanay bangal tayo, Manong June. Ating GM ay kablao yung manti pamilya dito sa San Manuel, San Mateo, pamilya Antalan, kan Predicala. Nang naruno tayo anak ko, nga ni Abigail, kanila kay ko nga Ponsing, countdown, begin. At kikita tayo, Manong June. Pa-request man tayo, Kabaw, thanks, it's me. Ading Ninya Gail, Antalan, Predicala. Oh, Paano naman ang unang? Antalan da dyan, di ba? Nang awon. Adiklaan mo, no. Baka, no, karuba na kata. So, baka shopping center. Kung naman ni Sir Emil na, Jay? Baka shopping center. Baka G-Watch BEC kung nagtatay. Sir Emil, Baka shopping. BEC yun eh. BEC. Baka shopping center. Kung na naman. So, email niya dahil ito. BEC1. Hindi na naawagan niya. Paki-explain. Paki-explain ka rin baka shopping center.
makadati na ibagatang ang taman na pupukutan. So pa yan. Apo mo nga papapasulon dito talagang dumagata amo namin ng Ay, AJ Rose, kano? AJ Rose. Rose Shopping Center. Rose Shopping Center. May ang apelyido. Ang Rose Bini nga, it's Rose Rushing. Okay. Rose Shopping Ala Marlon, to the next time mag-text ang amin, nakitiga bagam te apelyido yo. Amo man dyan patalas-tas ti kwa. Ti? Rose Shopping Center. Nagmay tayo eh. Bawal nga ron mo, ti agay bagati ito yung mat. Ayaw na Si niya. Kaman, di ka makawawat. Kikit Apa? kayang kalangarudan. Pagpasensyaan na ka. Kung nukas na nga dati ko, mo pagpagati Rose Shopping Center, no Martuan, kasda, tadakos. Di na kaya, titi ay na kita. Sige garo. Agita lang, di mo balik mong balik kasi tata. Pwede ko garo. Agita Eagle Rider. Ka. Yung Cereales Band. Apo, ulitan mi apo ti mangawis kada kayo. No, da apo ti ingutan nyo to biyag. Dagiti ka-date yun to no Valentine's Day. Isapsapa yun apo into no February 11 ti date yun. Di lang apo Angelino F. Vizcara Cultural Center ti Ramon Isabel. Ayan. Da maangay nga show made ta apo. Show for a cause. Samiweng ti ayat kan biyag. Biyag kinayat. Biyag kan ayat. Wino ayat kan biyag. Whatever. Ganyan timuro na. Ita apo kat nakabuya kayo, nakabalse kayo, nakatulong kayo pa apo para itiya. Panay patadermi, wino pa ng kompleto iti may isang basit nga simbahan sa San Sebastian apo. San Sebastian Ramon Isabela. Dandani ngamin malpason ka awmot ti atupnan ka awmot ti makauton ti busos. Fundraising kami for a cause. Yeah. Ayan, mga road. Daw ati mapo ti panahe kay sayo iti parokya me di Jaya San Sebastian kat ano taga request ka man ti mangi punch itan ti keyboard. Ano, Ilocano? Kita Ilocano nga request daw. Uno na anta ta into no last 30 minutes. Ay taga Pulot, ay taga nagadeo pentin nagkapon na. Oo, nagkapon na dito Lasam, Cagayan. Lasam, Cagayan. Agi taga Korean tapay nga nag-request. Korea. One. Ano taga request na? Taga Pulot, Pulitipot. Taga Pulot. Yeah. Sige Pulot. Adi nga picker, kakunam. Picker, taga Pulot. Taga Pulot. Okay nga Rod. Ganito request yung apo nga sonsonata. Sa bali tuunin aguro ka ta i-reload ta dada. Okay naman laang dagiti ya program ko medyo dumaan dan. Ayun. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kamiyak. Dinggem to'y asog, iliw to'y puso, nabayag lang iding, aditan na giniliw. Dinggem to'y gutup to'y puso, awagan na ka, dinggem ka din pala. Umay kato'y sibay, puso pumay payapay, tapnan maep-epan, iliw ken senay. Ililiwit di ka rin yuni, ayat di damdamu. Kinairut nga rako, abuyugan tiyas asug. Ililiwit di aget na samsam, itnem tagapulot. Asa bayan tiap apros sa papiras di bukbukon. Ililiwit di areng-eng, mangtitileng itilapayag. Umay kan no biyag ko, mailiwak unay ken ka. Manong June, pakikan tayo man dayta, tagapulot nga awan ti letter S na, sukatan nyo man ti letter T amin. Na, kita uman, kaya tanga ta, padasin taman. Kasano, aji letter? Awang kano ti letter S na, sukatan ta ti letter T amin. Tam-tam itnim tagapulot. Sige, padasin. Sige. Padasa ka. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagak, ay ayaten ka, katta kamet ken ka. Dinggem to'y atog, iliw to'y putok,
nabayag lang idin, aditan naging miliw. Sige ba? Denggan to'y gutom, gutom to'y but. Ano? Tanda na yun. Umay kadto'y Kailan na maparamid na? putok ko may payapay, tapnon maelepan, iliw kenten na Mayasa. iliriwek ti ka rin yuni, ayat ti damdamo. Tinairot nga arako, abuyugan ti at-atog. Ililiwek ti agad na tamtam, itngen tagapulot. Atabayan ti ap-ap. Ibugbog. Pati suplitan. Ililiwek ti areng-eng, mangtitireng iti lapayag. Umahikan no biyag ko, mailiwak ko na iken ka. Ililiwek ti ka rin yuni, ayat ti damdamo. Tinairot nga rako, abuyugan ti as-asog. Ililiwek ti agad na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti ap-apro sa papiras ti bukbukot. Ililiwek ti ka rin yuni, ayat ti damdamo. Tinairot nga rako, abuyugan ti as-asog. Ililiwek ti agad na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti ap-apro sa papiras ti bukbukot. Asabayan ti ap-apro sa papiras ti bukbukot. Silensyo ba lang? Silensyo. Kita. No siyakot mapagasatan, may kantaken, inakaywanan. Kawes ngayon kay ipapulot, ketyak kulos, amulitan. Amin tungay nakmasabat, uray sa iro, inakiseman. Ano siyakot mapagasatan. No siyakot ag kapitan, kapyakin tal na kang runaan. Amin to abutaan, pindaek apag pandanguan. Amin to adaldalan, madalusan, masilawan. Ano siyakot ag kapitan. No wag kagawad ak iili, jak to ag lemeng, no dasang hili. No wag kantuwag ka sa pulan, si dadaanak nga ag serbi. Jak to pulos nga ag ganar, ta ipa ay kung to ti umili. Ano wag kagawad ak iili. No mayor ti pagpanagak, no da parabor agiwarasak. Jakam den ti pirpirak, tati kayat ko makapagserbiak. Dagi tiyan enek ti, ubing lakay ket mapatgak. Ano mayor tot pagpanagak. No gobernador akton, amin adalan ket masiminton. Amin to pagpasaan, pati kolehiyon, libreng to tuisyon, libreng to ti ospital, no madi magasan, pati pa'y tabon. Ano gobernador akton. No isa akton na presidente, amin abanagton ket libre. Pati to eroplano, pati pa'y barko, awan ti flete. Libreng tong tiyak balay, pati danom, pati kuryente. Ano may sa akto na presidente. Ay nangem daksang gasa, awan diplomat, awan nagadalat.
Awanti maikarik amin abana ket arapaap umnon na magmagnat agron-rondak tiyak patpatnat